now. You can't. Ayaw lang. Later na lang. Kapuya, mag-transfer og photo sa imong phone. Ay, Sa mo na kuan. sa imong storage ba? Ikaw rito ninyo. Pugos ninyo. Di siya man mag-player sa akin. Hindi. Magsusulog ka na chinata ni mama. You were there earlier, and now the bridge is there. Oh yeah. Suso, matulagi si Pika si Marga pa na rin sa merkado. Klaro. Mercado tagi na. Day, nagsaka di ba? Is-shot ra gud ani day. Picturean. Oh. Ganan ko sa Huawei ba kay ano? Makakuan ka. Makashoot ka ba? Wala ko. Ano Sa iPhone kay di na wala video ba? Makakita ako na sa bayan. Huwag nalagis sa una na kuan mo na. Kanin may ay nga ni. Dili aman may. Ana day. Oo, maon na. Siguro imo nga ako kay wala. No, may ay. Ingana po. Lahi mo Kuani ko na ako ah. Ka. Piki man. Di same oy. Sa ano Mas- yun sis. Sa ha. Alright, guys, first na day. Oh, there mi oh. Picture man na. Sorry daw ko. There ay. First There time ko mi picture na naka mi. Okay. First time ko naka-experience og niagi sa Sinulog nga dagan kay sakyanan karon ra nga Sinulog. First time no, may kami. First time ba nga kuan At pag-open si Mga daghan kayo. ama o. No, kagawagi no. Kaya sinulog jud ba? Wala ba jud kay mga kidere. Pag first open si Monument, gagawin kayo. Pag picture ra ko day. There kanin. Kunin mo. Light. Yung man ang wide. Wala ka rin ka dere. Malobat. Kapiyo. Day. Ha? Wala ka dere ako mag video. Ah. Ay na ko kay init. Nagiinit. Iguli mi. Hala. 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 Guys, mo na siya yung situation karon sa traffic. That's the first kuan ni sa right side mo na yung first nga parking kuan space pero layo ra na for us. Mojo. And I'm sure nga daghan pa kay kag Dili parking. pwede ka parkingan Wala, picture muna sila. pero Dako. good luck because I'm not really sure if O sila. you really can park close to the area. Sila sa do. The trio, the guy. Nakasulod naman tanan diri as of this moment. Hala. Kung walay question nga napailaing designated parking area somewhere. Diba? Uy, isa nga ay bata, uy. Ginanang bekas una ninyo. Isa gusto nga ay na kami. Yung mga papa. To be honest, wala ko kay Bao asan ni ang left side.
And then right side, wala klaro. Nanda sa point, tsaka big time. Wala bitoy ka ng at least man lang may mga signs dito nga. And na ni sa road, i-close na nila. Then maura to'y designated ka parking area. Sus, kabulok naman ang dyan eh. Saan bitaan mo park? Ay, Weird. iguram di ko ni tuyok diri ah. Oh, style lang. Also, mas lagi. May ba ni hilak diri. Wow, park your skillet. Sa main ta eh. Sa Ortuyok dito no. Mo, idugan gigalin niya. Nag-ingon na ata sila na wala na dito kay bawal balikoon. Yun ang tsuk paliko-likos. Ibawaan pa. I-park na lang tako diha. Di ba day? Parking na lang doy, marami ako. Parking lagi. Grabe jud, very chaotic jud guys. Kung wala kong isapot nga maglapok dito nagpinta, isapot jud ko ka very unorganized. Kung wala kay enough nga gasolina, ayaw jud patugag-tugag ani. Syudad, dumot na lang. Lang patuga-tuga kay grabe jud. Imposible kay guwa na nila gi planog maayo eh kay ang bagang duot ba diri abi jud. Ang volume sa sakyanan nag-abot-abot na jud as in. May tanaw na to ang kalsada Ano na before. yung white gold? You know, Ano dyan? Kaya kita na, wala na yun. mingawa na diri. Kaya sa ko kabalik. Grabe jud ta diri ako crazy traffic. So nun niya, kanang sa una kay nari ay nagsugod na ang ano, lakaw. As in, makamis, no? Dili po dyan kayo lakawanan pa no? Nanay mo kawan mo ito. Hi guys, dibalik na may vlog. Yung man dito kaagi di gapon. Huh? Wala gibarikid. Kabuang. Pwede ray. Gahapon? Wala, maupay pagbutang sa kuan. Sa? Kanang mga float ba? Nailag ko nga igol, oh. Hello, oh. Chicken! Ah, di artista. Wala asa ba? May artista. Kaya Oh my God! Artista pa glass. Kaya gikuha ang cellphone ako nila Milay. Nila Milay pa dyan. Sige, kuha man to si M4. Hindi po yung mga. Picture ni ate. Ay, Yung artista, yeah, priority ka diha ba? mo gani ikaw. Guys, grabe, kung i-detail pa lang namo ang tibuok, amo ang kuan, yagian. Grabe ka. Dramatic. Ayun. Ayaw jud ka rig kuan. Di jud ka marig di ka fully kuan loaded. Kay patay jud ka sa traffic. So mao ni siya nahitabo guys. Ang ending imbes kay mulusot ko dito sa Mambaling katong na bridge dito. Nilahos na lang jud ko inayawan. Lusot ko diri guys ano. So mi sa El Corso. Pala na lang El Corso ra. Basta kay duol-duol sa tinuod. Doon na kami dyan eh. Mino? Duol na rin. Salamat. We cannot tell yet. Kuya, di man na sa video dahil eh. Isuki mo.
day layo sa Juday tinuod day uy. Oo, nakawan nila. Sa Manila, may sinulog karon. Na sa Black Nazaren. Nazaren? Ito. Desert. Oh, makana. Same dungan o po, ani? Ay, man siguro lang date or parihar ba? Guys, nanataluo Isa dali. nakita na kayo. No, ikaw na yun. Ganang ni. Makita lang ko parking space. Mutan na ko ba? Asa kay? Mutan na tani ba? Asa mo to? Mutan na ni ba? Kana ta to. Kuya na pa yung parkingan sa unahan. Tara. Excuse me, kuya. Ma'am, Napay ka parkingan dito sa Alcorso? ma'am, Napay ka parkingan sa Alcorso? Or mo na nila? wala na. Wala na, wala na. Wala ma'am. nilas? Oo, dire lang mamay. Ah, okay. Atras na gamay. Sir, naara ba ko'y kalikuan dito? Oh, namay mga U-turn ka dito, ano? Ah, sige, sige. Nahan. Thank you. Try sa sa Corso, mi. Hindi ko matuo eh. Bitamin mo. Imposible kayo. Mukhaon di ka sa El Corso. Malayo ah, di gihapon day. Ha? Layo gihapon. El Corso sa SRP? Hmm. Kung park ba? Diri una pa manggod. Diri di ka mo park. Oo, El Corso man eh. Ano gani? Mangita lang. Magkano tadi? Ano? Sir, inapa ba ka parkingan dito para El Corso? Anahan? Thank you. Wala naman siguro eh. Ito isa girl ka El Corso? Katong dito, murag di na ta kalaos na. Gibutang Ay, na. oo. Barricade. Mauna ni Las. Asa kaliko or yun? Diri. Ah, okay. Liko na lang gusto niya niya parking. Doon na ni eh. Lakaw kita diri ako ta nga unta na Jason. Oo, no? Hmm. Mabut kita diha. Nangatog sila. Hmm? Lockdown. Wala sila pasudla. Ano jud ta diri? Close na. Full na. Ito mga ito na lang eh. Ako diri. Ano gani? Balik full mangita ka. Giligi kay ni siya. Ano, kung nani nung kanako kuya. Pili na ko wala na niyong pasudli day. Wala na guro ni. Namangita yung pagkaunan. Tuyos mga guard. Kadto na lang jud ta dito kung balik ta. Tungo na na tong yutuan. Oo. Pwede ra ang iyo apod ako rang usa eh. Ito ko yung may mabesig na. Mao gani. Wala siya pasudla day. Mo ato na lang kat ano? Ikaw ah, sud lang eh. Wala. Kato na lang. Ito na lang.
Duulan ang tadiri. Aw, sayo pa taday no? Nalangay Punta lang. kay Baho man jud ni. Okay ra niya kay first time man sad good ni. Dagkuha silang puso eh. Okay no? Tara go. Kinsa na ko na day? Ha? Kawasaki. Kawasaki. Yes, kung palaparay lang kalsada, it's very wide man jud diri pero awaha wala may mga barricade so wala lang ang tao isigdasmag na lang. Di sila mo consider sa mga other people ba nga naa diri dapit. You cannot stop them na. Diri pa lang gani ni no. Sa ka ba dito
Russian. Say hi mga te. Ano sa Manila? Thanks, senyor. Unsa na ganit silang kuan na?
kalsada. It's very wide man jud diri pero awaha wala mga barricades, so wala lang ang tao isigdasmag na lang. Di sila mo consider sa mga other people ba nga naa diri dapit. You cannot stop them na.
di ka ganun mga asawa. Tiguang na na. Amazing. Pag-vlog mo, di oy kay ako ray sige vlog niya. Hello. Kung maka-earn ako, Ganon siya lang, mga asawa niya si Richard. Amazing. You know what? Joe has a son, and the name of the son is Blake. He's 16 years old. I mean, like 17 years old. bakit tong Jillian? Oh, gali. Di ko eh. Awa ka? Awa ka? Awa ka? Nagkumakuha na si Jillian. Eh, Anda. She want to be an Kasi auntie. balik ka to ganina dayon ko day ganin pagdako ni pagpulis na. ang pagdako yung mga mag-pulis ka na kaya makalusot-lusot yun din. You know what she said? Eh pagpulis huli si Rama. Dapat ikaw mag-mayor ba sa Cebu? Ito, nindot talaga yan eh. Ay, si kuya na lang eh. Ganyan na siya. siya. Oo. Oo, ganahan siya eh. Hindi, madakpan dito. Simon. Lagi. Ano naman? Kaya na kasi nalulog. Buot sa ka. Nindot sa Nga na sa fireworks. Uy, The fireworks are so beautiful. Unsay paminaw sa million tilang gasto. Kasi the Paminaw paying ba? that is 5 million. guys, what do you think is